Human sa test drive sa e-jeep kagahapon, mitumarkaon ang kabalaka nga ma-face out ang mga tricycle ug nga usag sa gisaligan sa sakyanang pampubliko sa Dakbayan sa Pulapo. Kung mahitabo man kini gipangnaman na kining daan sa United Drivers Operators Transport Cooperative. Si Nico Serino sa report. Kagahapon gisubay sa e-jeep ang 22 kilometro nga rota niini. Sa rota, dunay mabantayan nga mga tricycle nga namasahero. Sa higayon nga makasugod na ang e-jeep, did-an na unya ang mga tricycle nga makapamasahero sa National Road. Gitataw ni Malvin Arias, chairman sa United Drivers Operators Transport Cooperative, nga apektado nga mga tricycle drivers i-hire aron mo drive sa mga e-jeep. Pareha ning electric jeep na to. Ang kining mga jeep na to ang makadala ni isang katong mga tricycle drivers. Sila pod mo gitagaan og privilege na napita. Lakip sa pagpangandam sa kooperatiba ang pagkuha sa mga e-trikes alang sa mga tricycle driver nga sakop sa ilang kapunungan. Ang hybrid e-trike nga makasakay og 7 ka mga pasahero mo kantidad sa tag 300,000 pesos. Samtang ang luxury e-trike nagkantidad sab og 600,000 pesos nga makapahiluna og 12 ka mga pasahero. Ang hybrid e-trike solar electric gasoline, samtang ang luxury e-trike usa ka solar electric e-trike. Sagad mo gasto og 200 pesos ngadto sa 300 pesos ang gasolina matag tricycle matag adlaw. Labing menos 200 pesos ang abangan matag adlaw. Matod ni Arias, kung tigumon kini, igo na kaayo idata-data sa e-trike nga kuhaon. Ang tricycle sir, makonsumo mo na kada adlaw 200 to 300. Napagali mas taas pa na nga konsumo sa adlaw. O kanang amount massive na to within 1 month pertin dako ana og ano na. Dako ano siya gapton. Usa ka tricycle driver miingon nga makahimo sila pagtigom sa idata-data sa e-trike. Apan mag-unsa na lang kung panahon sa ilang pagkasakit ug dili sila makatigom. Laing driver mipadayag nga ang uban kanila maglisod pagbayad sa e-trike o ginagmay lang nga kantidad ang ilang maabot. Sa gikaingon ko na lagi, ugmay lang atong lawas pirmi, makadata kita. Pero di man takhibaw sa atong lawas kay di man ta robot, sakit man kita. More na among hangyo. Igabot sa panahon nga ang gobyerno na mismo mo dili mo padala gasolina sa Pilipinas. Mao na nang panahon na nga mo gamit na mi anang solar. Nico Sereno, Balitang Bisdak.